Oh, ay ano't may dadin ni Green Food Court malagi kay ano't may dadin da. Ay tennis court in niya dito dati. Ay sayang. Oh, haluwag pa din ni. Baga nagbibilhin mga katunaan. Baga tayaw nga lugar. Ay haluwag din ni. Mano? Pasil pala din ni. Woo! Usay. Amo tot nature mo ton ano say. Sige ano baka lagi ako yung pagkalagitan niya na mamasyada. Kaya ako matato nito binurbalabag. Nagsayop. Iba lang itlinaw at dito amanluran tikad to. So hindi nila nakakonekitan din ni. Dapit. So tato niya na ngayon. Nakaagi kita barangay Pasil. Dini kita umugwad. Hamay. Tugup. Parang tugup na din eh. Malibing na kita. Tuntugup. Entering. Lapay. O tulo nga. Kuha na na rumbo yan ang adlaw. Amo ang lapay. Pay. Ba. Duha nga. O tulo nga. Kuha na na rumbo yan ang adlaw. Amo ang lapay. Tugup. Asil. Oh. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, today is ano? December 9, 2024. Uy, Prince Hypermart. May Dalitson Pabuinas, raffle promo from December 1 to 28. Win one whole lechon baboy. Oh, balita ko. Uy, adi kita na ano, barangay, tikari kita barangay Linaw. Today is December 9, 2024. Time check. Alas 10. Oh, ay ano't may dadin ni Green Food Court malagi kay ano't may dadin da. Ay, tennis court in niya dito dati. Ay sayang ano. Bato. Oh, tennis court niya dito dati. Kapag kaya na gisusulsog ta, tika di kita barangay Linaw. Kaya no, kaya mo yan at ato niya na pagbuburo balabag. Magbuburo balabag kita didi. Barangay Linaw. Oh, ba tiba di ba inin mag-aram na ganda. Pero tiba nga baga ato dito ha lang yaw Manila. Ay, lain kunot Linaw. Hala daw kuno tunyo, kantuwa daw kuno, dila kuno maya, baga puro balabag laba kuno, tala si maghinihini, kay guti haligot lain nitong Linaw. Ano, mapagana kita, Linaw na din eh. Ha? Malagi kay pa, hirayo pa, hinot barangay captain, Halinaw. Sige mamamangkyanan na lako. Sige, salamat. Oh. Linaw. Oh, hindi eh. Oh, pala. Harayo pa. Oh, gino. Oh, ito na. Ang kurusturyera kan si Matar. Kami din itong Linaw. Tika dia Linaw. Nakapamaturon kita din una. Doon kanding, ating kandinggot. Aircon. Manin din eh. Suga din amin kahaluag. Doon lalagatak manit. Bearing inin niya na bearing init motor. Man? Diri igrorol tala ini para kumita kamot dalan na sugad gyapon ini kahusay na dalan. Tigadi dapit ito guwadhinin posible kita nato kita maugwad ha may kuwan may diri tugup dito kan Ramos. Oh man haluwag pa din eh. Baga nagbibilhin mga katunaan baga tayaw nga lugar ay haluwag din eh mano. Pero kausagaran din umhanan ano itlinaw
Hinong barangay captain? Di ka pa. Pero di rin pa linaw ano? Ato pa dito. Pasil pala din he. Sige, salamat. Hindi he, pasil. Mamay kala. Man? Nalagata. Titik nasa ring. Pasil pala din he. Mga barangay pasil. Okay la. Luwagay pa din ni. Kausayngan ni talaga. Kausayngan ni. Din ko na ni gabi siguro makatambay ka. Magpapagit ako ng mga asteroids, mga UFO, lalanding, lalanding. Naman din ni. Kanang kuan din ni. Kanang linaw pasil ano ba? Pagana kita. Apay. Kanang linaw na din ni. Pasil linaw. Pasil din ano ba tutun yung trabaho? Linaw at dito ada. Sige la. Doon tanalan nga barangay. May din ito nira. Kanang pasil. Pasil din ni. Doon tayo nga barangay. Baga kay tato malay ng gyapon nga ni. Diretso libot. Pasil din ni. Pasil ha. May pasil. Udoy. Nararagaak naman yung ato dito linaw. Hindi ni pasil pala ngayon. Man, hindi ni amo yun. Kung tikadi ka didi, amo to magwad kita dito. Pa didi para linaw. Sakto ba? Linaw. Mapagkana na kita. Muli mga tao. Muli mga tao gawas. Sa sakop. May network. Ano na din he? Pasil itlinaw. Kuwat dito. Buti pa. Kuwan to. Para manluran niyo tapos oo. Sus sige. Ano ba kita tunyo? Sige, sangkay. Tunyo. Mo iton kay. Nakausap pala nim kadto ito. Di na lang pamatron nim. Nakapamatron kalinaw. Tunyo. Ha? Oray ano? Namatron kita dito. Sige, kung nalit ato ninyo na bagahin road trip. Motovlogger good ano. Motovlog. Say amo tot nature amo ton kuan say. At least wag nakakag itiyan na tato niya na mo ni pamasyada. Maluwag pa din update gihapon. Pasil ngan linaw. It gawas ngayon naman luran. So tagkakanto niya na itong linaw. Pero nakaminuto. Bakit pito na? Sige lang, pagkalakitan niya na mamasyada. Kaya matato nito binurbalabag. Wala kita makapanigaman natin mga bago yan ng mga subscriber sa YouTube, mga bagong followers din ni Facebook. Isan Maris Rosildo abuti na Facebook yan mita pati pisang kay kuan Kalingap Reels. Origi po niya makasildo niya Malit pa kakuan tutulo na tapilido
Pasil, Linaw. Ano ba itong Linaw? Rayoy at Linaw. Oo. So dato nagiyan na yan ang barangay. Amo, ayun, nanumdum na akong Linaw. Baka kay Rayoy ngayon. Oo, dato niya na nahakuan. Nahagiyan na nga barangay. Amo ang Pasil. Barangay Pasil. Babalikan tayo na ilasun. Lalabyog kita. Kakadaon tayo ito. So ini niya na Pasil, Linaw. Itgawas hindi na adat iskina ang tugup. Una namdum na ako ang para tugup. Anong barangay captain ng Pasil? Marang kamanahan barangay captain ng Pasil. Oo. Hindi yan nandini. Oh, tugup na. Oh. Ang barangay captain ng tugup. Oh, oo. Sige, thank you. Oh, tugup na din ni Budoy. Na ano ka ano. Mangkaya na lang kita. Shout out tayo sa barangay tugup. Oo. Man, di na pag-ugwad. Man, dito ugwaran. Mapalinaw kita. Pamati ko di rin nada. Nagsayop. Iba lang itlinaw at dito amanluran tikad to. So hindi nila kakon nakita din eh. Dapit. Nasingad to nakita linaw ato dito nakakadto nakita ngayon ito. So tato niya na ngayon nakaagi kita barangay Pasil. Din kita umugwad hamay tugup. Oh, corner. Yan naman tisugad na lalot kita. Oh, diba? At tumatira ira kuan. Ira bilin. Dako. Dako tira bituon. Pangaga man ha. Oh, man, amo tira ni kuan. Kanan tugup. Ira entry. Dako tira bituon. Oh. Tala. Itlinaw ngayon, iba ngayon na natin kuan. Anlinaw ato dito, tikat to mayaman luran. Anak ko na hunad to amo didan Pasil ngayon to nagipipinan una. Oh, so matisugad na lagi ta lapitin din ni. Magiyan tayo nito lapay. Lapay. Sakto. Man, kung ano't may dadidi, may dadidi karaunan. May mga karaunan din eh. Hindi tugup. Parang tugup na din eh. Sunod lapay. Mula na. Ako nato yan na trabaho. Ako yan nato baga. Nakatagyan na yung Kaliawan, Libangan. Bagan na masyada lagi ta. Oo. Kaya mataton itong pamasyada. Nalipat ako. Nato na yung kakantuan dapat. Ato pa dito ang Pasil. Ang Linaw. Uy, may din yung paragain motor. I-continue ko lang diretso lataton niya na biyahe. Daton pag-ugwa din eh. Ato na dito kan Ramos. Oo. Dako tira bituon din eh. Man, malibing na kita tuntugop entering lapay. Oo. Ay. Okay. Oh, pa ito ano. Ay. Whoop. Tibo ni Pasyor Royal to. Taga Manlura na dibo ni Pasyor Roy. Oh, para pa na injection to yung mga kuan baka. Kuan ano pa ini? Mga baboy, yaok, lagat yaok.
pwede man sumiring nga ayam. Dito yung pala na hindi nyo, hindi na naagiyan. Kasi ito yung mamasko, ano. Mayroon tindahan. May din nila dito lapay. Ba, duha nga. O tulo nga. Kuha na rumbo yan ang adlaw. Amo ang lapay. Tugop. Pasil. Awan tira din he. Kanan lapay kuan. Chapila didi. Kita ka mo didit kanan chapel iton lapay. Man. May chapel it lapay. Nagiyan ta kanina pasil. Ano ko nahunad to nga mo na itong linaw. Itong mulabi da ako nga mosing ako. Dito na dito na doon orang talagyan nga to. Tira din ni kuan. Pengaga Senyor San Roque. May ayam. Senyor San Roque tira din ni sapi tira no. Tira patrono. Hindi nito lapay. Ang tugop na kuan ta na magyapon to dito tira chapel ano man na di at pagrumbo. Ay, okay good. Si cellphone ori man ulo dada. Barangay Captain ito kuan, pakiano ra kita. Barangay Captain ito lapay. Amo dito elementary school dito elementary school. Hinupad to ang Barangay Captain ng lapay. Ha? Arjin. RG 5. Mano RG 5. Thank you. May din tira gym. Ano? Oy. Ano na? Mano RG 5 ano? Amot kapitan. Mano RG. Pingaga. Ano na? Sorry, lilibot pala ako. Sorry, naubusan ako. Lilibot. Amot dito tira gym. Tapos pagi na to dinigya po tira kanan lapay pagyapito. Kanan lapay pagyapito. Kuan. Mga pinaskuhan. Or pa pinaskuhan. Makikita labugan siyot ba. Tatay, gap din na ako kuan. Oy, minilitarwasan. Gap din na ako kuan. Tatay ano pa ini? Wala, nalimutan nga ron. Mapay pa ka mo. Mapay pa ka mo, dili ka mo limtanon. Kagudakit mga ngaron. Bisa mga teachers, dili nanalimutan ko teachers. Di na ako kaya ito. Masulbay ito man. Pinangayad din niya at balay. Uy, may dangay din ihapon puruana, no? Irinuman, Bidyukihan. An Bambo Bidyuki Bar. Ngarag liya din ang putog na. Di ka din ginom-inom. Bambo Bidyuki Bar. Puruhan doon sa ato niya na. Shout out Barangay Lapay.
Mano Cup. Iwan dito. Uy Cup. RG 5. Oo. Amo ada dito ya. O dire. Lakad kayo di, ay wey, lakad kayo di sinibi ko na minutos wow. Or non-stop. Non-stop nga recording. Opsa may din ang kanan mga truck garbage ano didi oh Happy Land. Ano pa ito tay pon hindi niyan balay. Sound tala. Apay. Tay? Apay. Apay nga kulo, pawaga. Gano ka? Naman buto man yung ayam. Ha? Apay nga, kuan. Tingin ano ka? Tutuon. Toton. Oo. Bagatigag didi ha, pasil, tugop, lapay. Manak agiyon ko dola, kumusta ko dola bata ay tatay. Ikaw rin naman kakan eh. Ay la bayan ton suri simana makabilta kita. Oh, siya rin kumakurilo tak diri humapit, ano lak mahapit kumbaga kuan kaya hapit tong kulay ka para Oo. mga manginano gihapon. Ano? Oo. Sige. Oh, iya wat la ba, baga may manumdum pa. Ha? Tay. Sige. Oo. Abilta ko basta malabyo kak daing yan eh. Okay. Naubusan ako. Oo. Oy! Ate Lolo. Okay. Oo. Kay. Okay. Agoy, liturgy gad, tatay go ano pa to? Oh, sorry. Oh, tala. Oh, na atong pag nakaglibot kita gihapon tulong nga barangay. Ano san tugop? Ha? Siyahan Pasil. Oh, again. Siguro talanay ha. Unta nakagliyaw kita yung adlaw, pinagi naton baga pag binorbalabag. Hoy, mapay nga kaga. Oo. Oo, baga makaglibot-libot lang kita, nakaglibot lang kita ini. Ha? Yan at pagugwa din ha, di may kuha, may kan Ramos dapit. Oo. Ada kay anaton hadtop, linaw unta naton kakadtuan. Nahalipat kita. Anak giga, anak gipipinan na linaw ngay ang Pasil ngay nadto. So nato na lagi na rumbo na layan ah. O unta baga nakaglibot lang kita kadali sa dini na umusta kita gyapon sa naton nga kilala bata sangkay ano. Oo. Walita unta nakagatag lagi gyapon kitang padayon ano nga pagliyaw ay again. This has been your friend from another stars. Ay, ini magpapabilin lagi hapon niyo nga iyo ubos nga sangkay. Ako sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Ada didat kan Ramos pagugwad. Okay. Bye bye. Salamat po, salamat.